Samtang andam na ang Mandaue City Police Office sa ipahigayon nga traslasyon karong Biyernes ug Sabado. 51 ka mga pulis gikan sa Dakmen sa Mandaue ang ipakatapusab sa ruta sa Sinulog Grand Parade. Si Chona Carion sa report. Kapin 300 ka mga pulis ang ipakatap aron mo'y mopabilin sa kahapsay ug kalinaw atol unya sa traslasyon karong Biyernes. Sila mo'y mobantay sa rota sa traslasyon nga dawaton ang mga imahin sa Senyor Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe diha sa Barangay Subang Dako hangtod na sa St. Joseph Shrine. Hangtod na usab kini pag-vigil. Samtang laing kapin sa 300 ka mga pulis ang ipakatap sa adlaw Sabado sa kadlawon alang nausab sa ipahigayong traslasyon. Human sa Vigil ug Santos nga misa, ihatod na usab ang imahin ngadto sa simbahan sa Birhen sa Regla sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Subling gipahibaw sa kapulisan nga sirad-an sa mga sakyanan ug mga tawo ang First Mandaue-Mactan Bridge gikan alauna sa kadlawon hangtod na sa alas 8 sa buntag. Ready na ta suwid requirements yung among mga raincoat kay ato laging na balitaan na nga murag maulan ng morning na daw sa Sabado till sa hapon. Amo na ning gipangandaman nga at least doon na nag-individual raincoat sa nato ang mga kapulisan na o kini nga mong gikinahanglan nga reflectorized vest sa ato mga road security. Samtang sa adlang Domingo, mopadala og 51 ka mga pulis usa niini opisyal aron i-deploy ato sa Sinulog Grand Parade. Sila na mo'y mag-deploy and being contingency force ni sila to kung refill kibali sa dunay mabakante or doon na bagi sila area nga Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisdak.